Dagan kay igukod na ta. What's up guys? Ngayon guys, naligaw kami ng takbo guys. May multo guys, may wakwak guys. Jake, Yat, nasa magayat. nasa ka? Gipangit kayat. Gipangit. Sama. Betul. Gusto naman lang nagsitingog. Hilap. Na naman nagsighilak guys. Minam. Apo, Yat. minawa. Puminawa yat, kaya na nagsighilak yat. Hilap ya. Pati kayat. Guys, tingnan mo guys, kaya naibalay guys. Nasa bukid ako guys, naibalay guys. Ito guys, bukid ako guys, naibalay guys. So, nagilabog na guys. Ang pagkita na to. Pinin ako guys, naibalay. Yan na magsiig tingog na bata guys. Good. Guys, nanak ko inihilak guys. Sana to guys. Nadri David. Ay sarap, dagan. Dagan kay igukod na ta.